Usa ka lamihan nga pagkaon nga giandam sa usa ka gamay kananan. Ang kinaham ilabi na sa mga tinunan sa Cabreros, Barangay Basak sa Nicolas, Dakbayan sa Subo. Tara, ato kining tilawan sa report ni Alan Domingo. Sa unang tan-aw murag quick kay tungod sa porma og kulor nini apan dili di ay. Kini ang relyenong baboy. Lami ana ug barato pa kay taggisra ang buok nini nga gikan sa ginaling nga karning baboy. Mga lamas o giputo sa harina nga gibutangan og yelo sa itlog dayon gi-deep fry. Best seller nila kini sa mga tao ilabi na sa mga estudyante nga nag-budget. Yanong barato siya. Kuan kanang ang kuan mo gud ni sir para sa mga estudyante. Sa una pa ni since 1970. Lamig yun siya. No? Special really yan, no? So, sa man, lamig yun? Oh, lamig dyan siya. 1970 pa nga resipes pamilya ang ilang relyenong baboy ug mao kini ang nakapatapos sa kurso sa mga anak ni Manang Lucy. Bawi ba nga? Medyo barato naman? Oh, okay ra. Para lang gid sa mga tao nga gusto mukaon ba. Mukaon sila, ganahan sila, maka-afford sila pagpalit. Gawa sa relyenong baboy, doon na usay lumpiang tauge o guban pang mga pagkaong bisdak ang ilang gipang tinda. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.